problema bahin ni sa lalaki nga akong hinigugma nga diin naka-schedule na nga among kasal. O kung nga nang na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghitabo. Pangarap ka na lang ba o magiging katotohanan pa? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di bali na kahit mahal mo siya. Mahal naman kita. Oy. Ay, Nay. Nani, Oh, Nay. unsa manas binok nanguyap na nimo? Ambot lang, Nay. Nanguyab tingali na, pero wa man kasulti. Ha? Murag, di siya kasulti, Nay. Ambot og naunsa na siya. Uy, katurpi ko day ananda ko. Uy, ayaw ana, uy. Kaya ka na mga klases tao, lisod na. Unsa may nakalisod, anak, Nay? Una, maglisod ang pangitag trabaho. Nga naman. Kay mawa mga play. Basta mga mag-iwawon ganila ni. Wag yun ay ayo, ha? Maubitaw na sa tatay ni mo. Unya nga, nagkadayon man mong tatay, Nay. Giunsa man niya pagpanguyab di ay nimo. Wa man na manguyab na ko. Ha? Nga nugod. Giunsa raman di ay pagpanguyab niya nimo? Wa na manguyab na ko. Ako mo'y nanguyab niya. Puara. Ako'y nanguyab, ana, oy. Di man na makamaong manguyab. Sa ato pa, ikaw di ay may dako kaayo og gugman ni tatay, Nay. Di, oy, siya. Unya nga nung bida, uy, libugan ako sa inyong kaagi, uy. Nay, paminaw ha. Istoryahan, teka. Paminaw. Sige, Nay, maminaw ko, Nay. Niya, kanas tatay ni mo, magsigil na nagpaatbang nako. Nya? Magsigig sunod-sunod nako. Ug sa diyang ipangutana nako kung unsa gayang tumong, pagsigig sunod-sunod nako. Di man mo tingog. Di, akong sabot masig manguyab ni. Unya, mauwaw mo sulti kay naidaghang tao. Unya? Mauto nga ako siyang gida sa plaza para kami na lang duha. Nya? Mauto. Sadyang kami na lang duha. Ha? Ako siyang giuna sulti. Nga kung unsay imong tumong, isulti na ako. Isulti na. Ayaw ko papaabot ang dugay. Unya, misulti gid siya ni mo, Nay. Nakita na ako nga nang luspad. Oo. Unya nakita na ako nga murag gipaningot og maayo. Unya murag nagkurog. Uy, gikumbulsyon? Wa. Unya, unsa may sunod nga nahitabo, Nay? Ako siyang giingnan nga. Kita na lang duha. Wa na kay angay kauwawan. Sulti na kung unsay imong tumong isulti, angay nimong isulti. Unya, wagid mo sulti sa tatay di ay, Nay. Na, wag yun ay. Hangtod na miingon na lang ko. O kung di ka mo sulti ron sa imong tuyo na ko, mauli na ko. Bahala na ka din eh, biyaan ka. Unya, Nay. Ang kanahan, misulti man tuod, pero lain may gisulti. Unsa may gisulti, Nay? Manguha mag 50 pesos. Kaya wa ko na sa pliti para uli. Ang kanahan, misulti man tuod, pero lain may gisulti. Unsa gisulti niya, Nay? Manguha lagi 50 pesos, kaya wa ko na sa pliti sa ila. Ha? Askang, aha, katawhana. Unya, wagid mo magkauyab ato, Nay. Wa gyud. Hangtod ako na lang siyang giprangkahan. Giunsa man nimo siya pagprangka, Nay? Akong giingnan nga. Naibaw kong manguyab ka na ako, dili ba? Oh, mitando biyang kanahan. Unya? Mauto nga akong giingnan nga. Unsa man gusto nimo? Unsa man gusto kang balihon nato? Di makan musulti na ako nga manguyab ka na ako mo'y manguyab nimo? O, unya, Nay? Tando kanahan. Mauto. Aron madali, no? Akong gipanguyaban ritso. Pero ang problema kay di man mo tingog. So di siya makasugot nako. Giunsa naman ang nimo, Nay? O mura taong kugbuang. Ako'y nanguyab. Ako rasal tigsugot. O mao to. Uyab na ni. Kidot. So, uyab na mo ato ni tatay, Nay. Ay oo, uyab na kay mitando man kanahan. So karon ang problema kay dili man ka kitag trabaho. Ngano naman, sad? Di makasulti. Murag kunog kuan, muungot ang yaba ba. Kaysa di ang gi-interview siya,
sa bagger sa department store, dili man mo tingog og pangutanon. Unya, ingon man lagi to si tatay nga nakatrabaho sa department store. Nadawat na igin siya. Ang angog dili madawat. Nga amo man kuan ninang sa kasal ang interview niya. Unya kay wa may mahimo ang among ninang. Ako na lagi interview. Unya siya mo'y akong gipatrabaho. Wala nyo, bumot sa ito'y. Haskang paita lagi tawhana. Nya, karon nakikistorya naman lagi na si tatay lagi. Aw, ako man ang gianad-anad. Kaya akong giingnan nga kundi kagani mag-usab ana. Wag yun tayo padulngan. Mao nga mas may pag magbuwag na lang tangdaan. Unya? Aw, diha pa siya mihinay-hinay tingog. Mitingog og pangutanon. Paita sa aning tatay di ay, uy. Mao nang ikaw, ayaw gud anang manggiiwawon. Kanang gitawag nila kuan pulpol or torpe. Ha? Ang pangita kanang bagag naong. Mao banay. Day! Oy, Wendell. Oh. Ikaw mo gud ni, uy. Buhi pa di ay ka? Ay, bakit sa kitin na tulan, boy? Ano sa sablan siya? Pero at ka magparamdam na ako kung asa na ka. Uy, naunsa man ang dali mong si Stag, no? O bunan, ko, Pedro. Sa- magbuag Ay, na bunan, paginahinay. Ay, gulo mo tayo, Miss Pedro. Palit na kang nawa, naunsa day ka. Uy, karon gibunan pa ni mong si Stag diha. Sakit, boy. Ha? Sakit ko. Gani, tuo ko matay na ko. Unsay mo sakit? Ah, pagpa-check up na ako, may kita ang doktor resulta na ko nga, huwag yung magtuo. Ha? Kuan, ingon ang doktor nga, uy, doon nakikanser sa baga. Sa baga? Oh. Baga na kaayo. Pagkaro Bago ko istorya, ano mga- man ni siya, uy. Mo pa istorya ng mga komersyal sa radyo, di ba? Kung doon na sa cancer sa baga, baga mo na ilalim na baga. Mapalit sa Colon Street. Sakit lang yapon kay Colon man. Oh, lagi mo ito, so kada to. Pagtarong, uy, magbinuang man ni siya, uy. Oy, so kada to nga daw na kay cancer sa baga, tawag ko ganay mo kaon. Wa ang tanan, mao tong niwang ko. O, mauwan kong pakita niyo. Tungod siguro kay tingalig di nakakailan ako ba? Uy, Wendell, uy, pagtarong. Wala gusto lang gina itong kumatay ato. Ayun lang gani kay luwas pa taon ko sa usa ka taong hanggaw. Ay triple gaba. Unsay usa ka taong hanggaw? Uy, nga nahanggaw ba Ay, niluwas makanimo? Sibakot ta. Nakita ko niya nga nakita nagunit ko pistola ba. Anya? Tiyo nang kung oo. Nya matud niya. Ayaw! Buhi ko na ko mamatay. Buhi ko. Lagi, ang bilin! Unsa mga ano may labot mga ha? Gusto ka mamatay, ha? Gusto ka? Oo, tungkol kay wala yayo ako ginaboy. Masakito na ko. Huwat lang ko sa akong kamatayon. O rin na ako maghuwat. Magamatay lang ko. Abi na ako pistola. Ambi na. Labaga, kung mapagamatay ka, ayaw ni pistola, bida, imo yung tumog siya mo. Oo nga, sayang kayo. Kasi sayang. Kung mapagamatay ka, ayaw diya siya mo. Oo, siya mo, Usa? oo, ang itong mga pistola. Sabi ay. Ara siya mo tiyan. Kung ala siya mo, mabungkag ang imong utog, aw, wala mo palitan na. Oh, utsa. Mau to, kay di ko natauhan man ko sa Natauhan ka? natauhan ko. Di tay maayo nga ako gibuhat ko kani so. Mao to nga tawag na ko balik sa doktor. Pagkato na ko dito, nangayo ba sa doktor day? Nga naman. Ang resulta di ay sa biopsy, nga dunay cancer sa baga. Dili ito ako taon. Na ito pasyente, namatay man. Wala, uy, kaparaw sa giday Paraw, struktura. paraw na yung mga doktor ka paraw yun. Ay, Lagi. Dili tayo sa doktor eh. dili. Oh. Ano naman? Unya, mao to nga, karon nga naulian ko gamay, nadasing na sa kong tanawa, dasing ko gaon, balik ko gaon. Mao naulian ko gamay sa ang akong palawas taon. O sa dihang nakasuod ko trabaho si Tihol, kay wawart man na si Tihol, karon pakita ko nimo. Wendell. Mao na nga. Kadtong gisabutan na to kaniadto ba. Kadtong plano na to pagkasal ta. Ato to idayon dila ni. Wa magkakisakit sa baga na. Wa ni bagay sa kulon. So, Pagkasal ta day. Bahala ko sa bito mo. o itong magpagkasal ka, bahala ko si Mita po. Ay, salamat ka ni pakita na ko si Wendell. Maudi ay wa siya ni pakita na ko kay nasakit di ay siya. O dili pag yun mao ang iyahang sakit. Lani, Ay, Nay! nasbinok, namisita, ati man na to. Papaulian na lang na siya, Nay. Uy, ingna nga natuhog na ko. Kakadungog siya, oy. Ari-ari. Hala, ahak mo nito ka na, uy. Ang Unsa naman sa binok? Mag-istorya lang sa taggubat, ani. Kon, Sige, sige diha, uy. Sulti ko sa tuyo na yun ni mo. kining Manguyab ka na ko. Na sorry na lang, na nakoy uyab. Pagulit na lang sa inyo.
Tignaw. Pauli na. No, nagyabang na. Kaning mga lamas, iapa sa dito sa tindahan ha. Mauna ko nimo kay mag-display pa ko aring mga tinda. Oh, Nay. Nay! O, unsa man? Nay, ang akong uyaba, mo anay ko na siya dinhi sa ato. Basin kung dili ugma sa sunod adlaw, Nay. Mamisita siya. O, pamisitahan lang. Ay, dili kay mamisita lang, Nay. Kung dili mamay na siya, kay magminyo na mi. Unsa? Gisultihan na lang nako si nanay sa plano namon ni Wendell nga magminyo na mi. Kay matod pa niya, may trabaho naman sad siya naa sa City Hall. Mao nga wa ko magdugay-dugay, uy, gitando giday nako siya. Kay mao man say gusto ni nanay nga maminyo nako aron makakita na siya sa iyahang apo. Unya to. Butsoy! Nang? Ikarga rin kwan sa imong tricycle, oh. Kaning mga saging ug mga mangga. Kanina na nang? O, kanara. Palihog lang niya akong display anak dito, ha? Unang. Oh, unya na lang bayad, ha? Kining sa hapon na lang kay wa pa man ko'y halin. Sa hapon na lang, ma'am. Oh. Sige. May problema lang. Pwede ba ako mamisita sa mga anak, ha? Ay, ayaw na lang pangambisyon, Butsoy. Kay nanay uyab ng akong anak. Kani, may pakasal naman na sila. Sa guday, arin ako, eh. Oy, hoy! Kuha sa ring pakarga na ako! Off na ko, Ronang. Ha? Amuntaan na live. Makarga na. Hanggaw! Abi kay wa man siya paglaom sa akong anak ni balibad ang kanahan. Bantay ka lang na akong mangutang kamuanga ka. Ay, asa naman ni Slani, oy. Wa pa man gatod ang mga lamas. Daga naman ang itag lamas, ba? Uy, unsa man ron? Unsa man ka ron? Oy, may na hari jasos mga gahi. Taon ninyo gina to mga maninda ni. Sige gyapon mo. Kana kuha na ko Ay, sir. Ayaw taon, sir. Oy, kay maura ba yung taon na amang panginabuhi, Oh, sir? wali na may mga trabaho ni. Wala personalan. Sige, approve. Good business kat kami ani. Sige. Kuha niyo tanan. Kuha mo O, sige. Suwayin ninyo, suwayin. Mga matay ta ninyo. Sige. Yan, sukol mo ka man ang bida. Kay samot ka na ko yung kaso taon na ni, ha? Tingnan ka na mga dili patindahan din, eh. Prove good, Ben. Unsa? Nananindag, yapon mo din, ha? Si, kuha na ninyo. Kuha! Sinja na ba na, ha? Pasinja ko. Ayaw taon na ninyo ko, sir. Maluoy taon mo. Sige, ayaw lagi, sir. Ayaw lagi. Nay, gusto na, Nay. Makabaw sa taan ng mga tauhanan, Nay. Gabaan na kita sila. Katong usam o salbahis kayo. Di good madaghan yo. Laming patyon tawana, we. Ha, di aparon sa kong atubangan ay ubo-ubon pag yung itlog adto. Nay. Ayo. Uy, si Wendell ka dito, ha? Hello. Na si Wendell nga akong hinigugman, ay. Ala, pasudla lang. Wendell, suod nga rin. Dali, dayun. May adlaw ninyo din, ha? Nay, si Wendell, Nay. Siya akong giingon ni mo nga, akong hinigugma. Ug magpakasal namin, Nay. Aletse! Ah. Muning panuway nga nagkuha sa kong mga tinda. Patyon ta ne. Nay! Patyon ta ne. Nay! Nay! Kaniusan, Nay! Kaniusan, Nay! Ha? Oh! Ay! Nay! Ha? Animal ka? Ha? Suri! Papahawa na. Papahawa na. Ay! Pahawa! Pahawa! Ay! Mao ni akong problema. Kay di gyud makapasaylo ang akong mama ni Wendell. Kay siya magoy nagkuha sa among mga tinda. Suko jud kay akong inahan. Usa kong buhaton ani. Madayon kaning among plano nga pagpakasal. Unsa man og kamo ang pasultihon? Lani. Hello, Ate Pres! May adlaw. May adlaw sa tanan. Ate Pres, good morning. Good morning, Mama Mary. Salamat, Lord, sa tanan. Nga imong grasya ang Thank gihatag you, ka namo. Thank you, Lord. kay Lord. Good morning na itong tanan, Ate Pres. Wa man si Ate Pres, si Ate Bam. Yeah. Asa to Cinderland? Lani.
Sindalani. Sindalani. Sa iyang problema ka ito, nakalimot ko. Problema, nakaabot sila sa iyang uyab nga swindle ba? Nya nagapasabot na sila pakasal karon ng iyang uyab na trabaho siya City Hall. Taga-prove magud na. Nya ka taga-prove. Nagtrabaho ra man sa ilang trabaho nga palimpyuhan gyud mga daplin sa daan kay samo kayo. Mao to nga nag operasyon man sila. Natimingan nga ang iyahang mama mao ay namaligya o mga utanon gikuha sa probe. Mao na pag-adto niya dito sa mauning tawana mo nagkuha sa ako ang mga utanon gikulata gilabay o giagisan mao na nga niingon taon si kita tibagan draw sa iyang sinder. Lani. Si Dailani nga unsaon mo na ni di mo sugot ako mama taon bam nga mao ni ako mahimong banay nagkasabot ra ba sila bam niya la man sad kay na niya swindle pod saon na ni babe. Ang nangunay magigdakop ang iyang uyab. Ba sa magdahom nga mao ni magdakop niya. Mao na. Kung ari ka dire sa Sirach 7, versikulo 25, kung imong minyuon ang imong anak nga babae, nakahuman ka na sa usa ka dakong tahas, apan ihatag siya ngadto sa usa ka buutan nga lalaki. May problema lalaki nito sigilan buutan siya kung lahat ng trabaho siya sa gobyerno, no? O yan ay tabusad nga na may si Manang unya na sakpan lagi kay nag-clearing baka diyan sa may side Clearing, so clearing. nadakpan. Unsa kanini panultiho na ang balaod sakit pero tuman kay balaod lagi mapugos sa pagtuman nay sakto mapagasulti. Balaod. Nuwan ni sa babdalong man bam. Kani murag dili kayo bugat ni siya Goliath Ate Pres tungod kay tinuod nga nahitabo kadto pero sa gingon na ni Goliath nga igo ra man po nagtuman siya sa trabaho si Laki. Suya ko no pagpapangayok pa sa ilo ang imong pamanhon unday ngadto sa imong mama. Unya ikaw sad, explain sa imong mama nga dili man to sa niya man nagtuman ra man siya sa katungdanan niya kay mo mailang trabaho. Pareha ko da ng kuan. Nahinumdum ko Goliath kanang kadto si Madam Gloria sa barko nga Gloria. Nga ni saka sa dito sa pilot kanang dito mo drive sa barko yang ing kapitan nga awa diha nang dili may ikaw senior citizen dili ni pasakag mga tiguang. Bitaw. Ana no. Hangyo bigit siya. Hangyo sige so hiyat ni mong uoy. Ya ningon man kono lang ako mo ko dito. Ningon ako man tagiyan ning barko dong. Sige pwede ko nung hilak pwede ko nung kaawawa ta kapitan. Promato pa ko ni Ma'am Gloria kanang okay nindot imong gibuhat ka nagtuman kasi mong katungdanan. O di ba? Ana lang kanang explikare lang ma'am ing na explikare si pamanhon ni mo to si mo mama imong mama explikahi sa Yung mga yang asawa mo, bro? Lani. Dailani. Mao na sakto na lan. Explicar imo hang ugangan. Imong mama. Nga nagtuman sa trabaho ang imong boyfriend unya kanang naang kuan sa day kanang naang kadto bito sa nain ng uyab ni mo lain nga murat ay kuwang gamit tong laki nga gidituan sa limog singhag kanang ayaw lang po na napagkataro nga lang po pagsulti unya ang kanimang good food ang yang uyab Goliath kuan ko sa pilakalinya kadto bito ingon nga mamisita imong uyab mamisita lang ingon man sad ang yang inahan ingon man sa laning dili oy mabayad jud kay mga sawa na. Murag wala kayo ko kauyon og gamay kay mayon to gipalaila daan sa imong mama ang imong uyab. Kay gaila pa to daan magkaibaw imong mama nga naa sa nagtrabaho sa mga limpyos kalsada sa City Hall. Kana. Di kibaw pa dila tudak po niya. Imong paborito. Kaila pa sa ladaan. Tabangan pa to imong mama rin. Kung ano pa to tindan ninyo. Mga butan ba ang kuan, kanang ma-approve. Kaila pa nagbuhat na sila trabaon. Pwede, mahimo to Goliath panalita no kaila pa to sa ladaan. Pwede mo ingon tong yang pamanhunon nga bay ikaw li kanang babae na ninda di ba ikaw li ato kay ay nahan ra man ako uyab ikaw li ato di lang ko tabangi bay dakpon gani mo kanang di lang ko kay mamama na tong pangasaunon ana ba wa man sa di mo kipila pidito na mo pamayen asa ko ni sawayan imong gamay bitaw apan di na lang tana explikari imong mama unya si imong boyfriend papangayo sa pasaylo aron magkaistorya sila pananglitag dili pa karon madawat sa imong mama wata lang pila ka adlaw pila ka semana bisig buwan mahilo na wa pa man ka mo magpasuwat sa simbahan. Wapa ay paano sa niya imiter sa nimong mga kalihukan nimo pa ibawasan din mo mama ka nang itawag sa mga inanog open man akong anak kasi yang uyab open man siya masulti ingana ang ta no bitaw ako bitaw sa bayot ko ako sulti ako igsoon ako ng boyfriend Pedro. Salamat ko pala ka dito naman Kau na ko ang puzzle. Dihan.